sunbathing kay do ka namin isang fresh air. Lakad na ta? Ta! Hi there! Likod natin shakies, pero dito ta makado sa Grit Lab. Let's tabok, guys! Ay, bet na may ilang design sang ilang ano kanina, tawag mo na. Basta, sang mo na. Ang receiving area na muna, namin sa design. Pero mas bet ko pagid ang password sang ilang Wi-Fi. So, kung gusto nyo mabalaan ko nga, bet na bet ko ang ilang password sang Wi-Fi, visit Grit Lab. Diri lang, lapit sa Haro Market. Sa tubang sang shakies. Kita nyo man ito kagina. Sige, sige! Work, work, work! Babush! Yes! Hello! Ari na kita sa third nato nga appointment for today. Kag medyo damo ako nyo dalakay. Maimit kita. Kakita ko na siya. Haba ko ganun sa inyo. Surprise lang, anay. Kay i-launch natin siya officially on June 1. So, abangan nyo. Secret anay! Bye-bye, everyone! Mwah! Yeah! Change costume naman kita for our 4th appointment. Ay, bongga. Look at that. There. Nag-atras. Namilad door. Kung diin man siya, bantayan nyo sa next vlog. Bye!